Anya laki din! Unay kamatan sila, nagsapa ka na rin. Diyan nga rudin makaturaw. Anya nga itar aramidam dito kusina. Kit-kitaam agar arunak, damagam pailaang. Ay, di mo pa'y inayadan, mate. May inayad ko ay ati agaron. Amom nga damot matmaturag. Asinaw, ti matmaturaw. Isa ka! Ay na, saan ka matmaturog, Manuel? Agpada talaang asaanan ang makaturturog iti rabi ay. Apay ti ko namdyak ama. Yak manan makaturugan. Gapuking ka. Ay kat nasaya at ang araw tatulungan naklaangan nga agaraw. Ala, ingka agala iti kayo apag sungrod ko ijerwar. Ay na, adda ka dito'y sangwanan ti panganan. Iso asaan arumbang nga agsuyaab ka. Malapdak nga raw, tiyag suyaab. Di mo pa'y amumot arispitaran ti makan. Ay, apa. Ay. Apa yung kata makaturturog ak mutal? Ay kat siyempre saan kagayam ang nakaturog idirabe eh. Nagsapa ka nga minabimbangon anagaron ka. Na, basol ko manang. Dayta kat tibagbagakan kasi ka Manuel. Amin laki din, basol ka. Apay, awan la ka din ti basol mo. Ay niya kung matibasol ka. Nagpigsa ti urok mo. Saan ka nga pakaturaw? Sigod madakastaak. Dapat itakala ang agreklamaw. Mangantakit din. Anya laki din. Gakpay hindi maimas ng tibangan. Kaputi kurang at turong ko, dirabi. Ay, Anang? Ha? Ni sama, jak na yan. Adda kami dito'y kusina. Nakasango kayo ka dito panganan, tatang nanang? Katuan. Ang saan nyo matakot-kot yun, dahil takanan nyo? Ay, Awang gayam ganas ko amangan. Nanang, anya ti mapaspasamak dito, ha? day tatatang mo akabaw Anya, apa malalasak? Talaga mo't akabaw ka. Aguray ka man si kasila. Tila mo ibagbagamaw. Ada ka di problema yo. Ninanang mo tagkamaw. Agasim man. Alauna pa ilang iti parbangon nagararunan. Dilawam day ta, kaya nga rod makaturog gapoy tinagpig sa panagururok mau. Masapo la ka na yun nakangarod nga may dito'y balay, Kasi kamang nga may pasaray lumabas-labas ka lang mo dito balay. Lukas taang mapangga dita bangkag mo. Kumusta ay dananang kang tatang? Di magasak nga ro di jay balay kat... Ay na. Kat anya? Ay, Anya kunak. Agahangos ka itinaunag sa kaagsarda nga agsao. atan sa problema dan adwa. Anya ko mga data problema da. Diyak nga ro da mo. Ay kadnaskan nga amuam Nagadaw, tias asigaswag, dagiti mulak, dagiti kaldinggo, manok patok kan baka. Kat, napatpatagdag kita para kan ka, ngam dagiti mismo ang naganak mo? Bakit kan lakay damutan? Ay nagloko kan anang ibaga iti kasta. Gaputan lakay kan bakit dan? Saan mo nga asikaswan ida? Kata niya ay kumati maaramida. Siyak man lang, di mapanmang pasyar kadakwada. Una, tanalalaing kang iti siya.
Maestra ko naman. Sige, sige! Umasidag ka ta ipang-urko kang kaday to igam ko pagsungraw. Kung naman siguro, jak maiturid nga ibaok kang kadato armas ko, ha? Nanang! Anya di mapaspasamak? Aywan. Anya nga agpaysaw ti mapaspasama. Apay nga ilaylayat mo kanyak deta pagsunguraw. Si kanto pa'y ti mangilaylayat kanyak day tawalays. Ibabayo man dagita igam yung nga armas? Armas, kano pagsungrod ko day to'y igam kaw. Kanya pagsunguro na sa asawang, itilaylayat mong tupay kanyak. Ay, ibabayon. Tamapan tayo man di taon nagtaagsasarita tayo. Pagsasaritaan tayo, ti saan nyo apagkinkinawatan. Ay, balasang kaw. Mabalin asyak laeng ti kasaritam. Saan mo nga iraman ni tatang mo? Ay, saan? Masapul adwa kayo, nanang. Sa anak bakindi nga agap apura. Isupay laeng ita, ta sumaruno ak tumay. Kinapudno na, ada talaga problema may kininanang yaw. Ibagam manan asyak ti problema, idinto tanalawag asikat ti ayan ti problema. Makikam da ita pa nagsasawam. Anya ngamin aya ti parikot yo. Problema, sa anak ang makaturog itirabi ay. Kasta mo ilaan ti parikot ko. Agpadpada kayo matgayam. Makarengreng tinagpig sa panagurok na. Apay, san ang makarengreng di nagsapa pa nagar-aron mo? Bangon ka na bangon. Diyak mo no sa dino ti papabanam. No saan kayo ang makaturturog? Kaya't asawon dayta, adain sumyayo adwa. Adda siguro ah. Nakarutiin. Anya dayayan ako na. Insomnia, tatang. Jay saan ang makaturog? Nakarutiin sumya ni nanang yaw. Masapul na ti doktor. Sika, tagkasapulan iti doktaw. Sika kasapulan pa iya kapipigsa na klase ti agas. Tadan perde ti panuno mo. Sika, ti addan perde ti panunot na. Adda na panunot ko nga agas iti sakit yo. Yak kaya tagtumari ti agas. Ay, kabuteng na ngamin ti agas. Kano kabuteng nanto, pa'y ti agdigaws. Oh, anya nga tinakitam a problema dagiti naganak ta. Adda insomniada. Gagangay nata na taangan da ngaminan. Kahit anya nga rutinas kang aramidan. Adda singasing kukan ka. Numayat ka ah. Malaman, ibagaman na niya tayo bakit? Igatangam ida iti pagbuyaan da. TV? Di kahit makasawan? Katwan. Nagngina ti TV ta. Kat, aglako kamot itinatang mo ang amin. Uray, ang naman ikaw. Igatanga mo ida iti TV da. Tapno saan kan nga agproblema. Padasam ti agurok ka, adda pang urko dito. Ay gano kasta lang. Agala mo nga ron at armas ko. Agpinang urtaitan. Sigurado kasan na ka mapangaor. Apay ko nam, jak mo taglis eh. Ano makalisi ka ah?
Saan ka na sumanao? Tamaturog ako. O lakay, day ti uso at TV ita. Sa mamano nga ta. 50,000 laang mat. Anya? Nagminamot dayta na TV. Jak kaya dayta. Nagkuripot ka mo tan. Igatang kulaan na ito motor ko. Day nga ro doon, 30 mil. Nanginalat ta. Mano ayang gamin ti budget mo? 5,000 lang bakal. Ay sus, awan ti 5,000 at TV ita. Nayunam mo tan ata para mutlaang kadagiti naganak mo. Tatang, nanang. Adda surpresa mi kada kayo. Anya day ka? Nay, anya day ta nakakarton abi nagkatyaw. Saan kayo nga agapa? Kano di naktupay ka sa sarita ni nanang yaw? Kanayo na nakasta. Si kanto pa'y ti saan amakisarsarita kanyak. Alala, uslay dan. Inkayag tugaw jayan. Tay sarunok da ito surpresa mi kada kayo. Saan kayo ka din nga agap-apa? Dakas ti agap-apa nga agasawa. Oh, nangagmaw. Ay, dakas gaya man. Saan mo't adakas iti panagkunak? Nagmayado na TV da ito bakay. Naglawang kapag buyahan. Kita mo, uray uban kat makitam. Bakay. Kasto ito, mamatigatahangin ta TV di balay. Sakto pa'y masangot ti agbuya iti TV. Kapo iti nagaduanasken nga si Kaswan. Tatang, nanang, anya ti makunayo. Jack, nakakonsentrate da nga agbuy-buya. Saan da pa'y na makasao? Panagkunam, naragsak da nga tamo lang. Saan danto pa'y nga agkirkiram o kitam? Aglisi kayo tagbuy-buyak. Aglisi ta ka no? Si kantumot ngamin, pasal-sali ka dita sangwanan da. Awanan tinas ka na problemahan ta bakay. Talagang awanan. Problem solve ko naman. Imbag man na panunot mo tikas dyan solusyon bakay. Oh, believe ka magkanyakon. Huwag nga raw. Naglaing ka talaga bakay. Sakbay ka nga i-on na ito TV. Nas kangag tungtungtan. Anya ti pagtungtungan ta. Buyag pa nga umunay jay Diyos. Sakbay ka nga agbuya iti telenobilam. Day talaga ayam. Sige, sa anak nga agriray. Kanin ka nagluto. Tamasapa tamangan. Tapno masapatamat nga agbuya iti TV. Kawan Ay, katsi ka ngay mag, anya ti aramidam. Mapala agala iti pagsungunod mo. Ay, kating ka nga ruden Ay, anya mo dagitan ang mapaspasamak itaapanawan lakay. Pinatayan dito'y, gubat ijay, nangina agagatangan. Nay, apay asaan nga agtagtagari da ito alaklakayan. Agbuy-buya muti ko na. Ay, kita man analaeng. Nakakidumot. Ay, saan mo gayam nga agbuy-buya? Nakaturong mo gayam mo. Ay, nasaya at mutkit day. Tasya kong tiyagbuya. Ay,
Sulo kun ti agbuya iti telenovela. Uray payag patpatnag. Ah, nangguguli-urok ko Nakaturo ka bagaya bag. Hindi. Kuto. Kuto lang matanti mabuya dito, tiba. Hindi. Ngay, nakaturo gani baka dito tugaw. Hindi daran. Da kami, tibuy-buyaan dito, tiba. Oh, tatang. Anya nga. Mayat mo lang titurog iyo kininanang. Ay, awan, mayatan. Saan kayo na anapuyatan? Sana nagmayat tupad pan naturog may kininanang yaw. Saan kayo nga kapapa? Saan mo tang? Ayun na ngayon ni nanang. Napan nakipalingki. Limbabasak lang datang. Tao may kayo kumustahin. Mayat ay TV may anak ko. Pagbuybuyan nyo lang. Kanayon Saan kayo mo lang ang madisdisturbo? Ay, apay ko mamadisturbo kami nga ibraw. Ito no rabi, agbuya kami manay. News, tibuyaak. Drama mo, kininanang yaw. Maturog kayo tatang. Ay, nilaki din. Makaturog kami lang aronay. Makabuya kami pa. Oh, anya bakit? Nakasagana kan ngagbuya. Wan, kita anak katugawa kon. Ala, iong kong arudag na ito TV. Ay aguray ka man lakay. Damagak man kan ka. No anya tinabuyam anyos idinapalabas arabi eh. Kasla. Di mon malagay. Agkabaw ka na talaga. Ay, bakit? Si Kangay, anya mo tinapasabak, hindi buya ang telenovela, bakit? Na, anyang aminan ti inding na nga agpaysaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Wow, nagmayat ti camera na day ta cellphone mo dindo. Wen tamno adaman mo ti pakakit kita ti masusweldo. Tani. Naibang ko maamin na. Ay, nasaya at na ibang ko. Siyak ngay, awan pa'y apulos tinaurnong ko. Idinto tamano at awanin ngagtarab-trabaho Ay nawan. Adda ni bangko ngam saanin ang mabalin ang maiwithdraw. Anya, kasano? Time deposit? Ay, nasayaan ko ano at the time deposit ko. Anya nga rod ngay. Ay naigatang amin iti makan. Kanamumon ti nakaibang kwan na. Sika at talaga. Anya ngay nga rod, nababamat nga minti sweldo. Wen nga rond, nga maganos talatan
Basta isa miramot nga gatang iti usar. Tapno at pakakit kitaan iti purdiya. Dayjay man ni nanang mo. Pictuream ka di dindo. Aping agkatawa ka ngay, Rudy. Sigurado, agungit mananda dyan nung makita na nga alaan nyo itilitrataw. Apay, di na kayat ayati mapikpicture. Ay grabe Nung makita na picture, sigurado at idugman ng speech na. Anya? Wen, kas dyan ni nanang ko, ngambay aman ta picturak, tapno adda ti makatkatawaan. Ay na, saan nga rudan din do? Amangan no makaungat kada kayo. Ay nambay amarian, sana bali, just for fun only. Anya mananday takat katawaan nyo dita, ha? Nanang, kita man da ito eh. Hinalaandak manan iti litrato ka nagalas. Imbag kumano saan nyo nga inra na iti agisubsubo ak iti tinapay. Ay na, sabsabali tilang ayo dito, nanang. Ay na, day tatidyak kay kayat kada kayo. Agtugtugaw lang dataw, nga mangpitpicture kayo gayam. Ay ibon lang kung topay data cellphone nyo. Ni nanang man, killjoy kayo talaga. Tapno dati remembrance. Oh, remembrance. Adulamin data. Ikatuman data dita cellphone mo. Ay na, bayan nyo nanang. Sa nabani, tas yak lang timangkit kita. Ay na, makita lang deta cellphone yaw, dadaulag. Tapno awanon ti pag picture yaw. Apeng agung ungit manin ni nanang yu itay. Ay na, inalakla ang itilitrato na. Yung kastauna itiungat na. Ha, nako. Ay lalaki din ni inang yu aya. Basi labanag, umalayan na pagungungtan na. Huwag nga ro tatang. Di la nagbaeng nga agungit ungay. Ijay kaduan titaw. Apay, anyaya ti parikot na iti picture na. Ay na, jak man amo no apay nga minakas JJ picture na. Nakalansmot nga min. Ah, ay kaskas daw ay dayta. Siyempre, nagalas iti personal. Iso nagalas mo't tilitrato na. Anya? Anya man ang aramidom di tamarian. Pitpicturean na kanya. Ala, saan na? Adala ang kita iti YouTube. Ay na, di nakpagpungtutan. Taamangan no maitupak ko na ita cellphone mo di tanalawa amuging mag. Da kayo mo't nana. Saan nga rod? Kita lang iti YouTube. No adda ka barbaro post da adrama iti gasat iti biyang. Wano jay anya lakit din. Tadenggan tayuman. Ay, amamu kayawn. Day talamang pitpicture ti amu yung arabidan. Kasla jay kalalaingan kayo amang ala iti litrataw. Ay napasinsya kayo nana. Sana bale, saanin amaulit ti panang picture mi kada kayo idi. Da kayo mat ngamin, Marian. Amuyo naungot ni nanay yung nga Emma. Alalaan nyo pa ilang itilitrato. Dadindo kan Rudy ang amin. Kanayon da pagpungtutan. Ay, anya lakit din aya. No apay mat ngamin naungot ni Nana Emma para da ijay lang ang abanang. Kasta una yun ti panagungot na. Ay, jakman mo. Kagura na launay nga rod ti kamera. Umlekak nga rod no malaglagip ko tilanga ng agong unget. Saan kit di amangan? Jelatan agong unget tinararamid na. Dayta nga rod. Ay na. Talaga ajak maawatan ti ugali na dayjay nga ikit mo. Nanang, kita nyo ka di dahi litrato yun. Kasla kayo sumpi. Day tatikon kunak kada kayaw. Mangpit-picture kayaw sa katawan. Apay, panagkunayo mat ayakit napipintas na giti litrato yaw.
Apay, ti kunayo ayaket mayat day tangar aramida niyaw, Jay to pay president kat saan aday ta ter aramida na. Amuyo mat ayan nanang. Apay, nakasarsarita yo ayan ni President tayo. Day ta ti paglaingan niyaw, ti sumungbat. Ay, kat sungsung batak lang mat ay ibagbagayo. Nita, sumungbat kayo pay lang. Ay talagang awan respeto yung inanak. Ani? Ay, masurunak di ta nga ugali yaw. Imbag kumama, numayat day ta cellphone. Amangan mo no day ta jay talo ti sangaribaw. Nanang, alam mo na, Luston, pasensya ka yun. Saan kayo nga agunget, tani? Agkakanatan ti bagbagayo. Kunamlano asino analalaing amang picture. Haya! Ay na, apay ayamanin Emma. Saan amalmalpas dito testimonyam? Hay, dyan nalaing anak mo Jay lagpit picture ter aramidin na. Sa dakat katawaan, nonsense nga ramay. Ay salbag kamot alaklakayan. Apay tagkatawa ka. Ay, nonsense mo na ita panagong uwit mo Anya! Kisubay, para day talaga banag, kastaw na yung tiugit mo. Dagong ugit kay ita ijibagay. Sa ita, agong ugit ka manin dito. Anya ngay, sumangat ka ka di ijibalay darudeng, tamapan mo ituloy ta agong ijay. Kainton malpas, sumalog ka manan ijibalay da ipag-idna, taing ka manan agong ugit ijay, kapulaeng dita, panangalad at litrato. Ay nako, makatitilingan ni tilapayag day ta panagong ungit mo. Isa pa nga asim man Emma, tumala ka mamay uri a pagbilang. Pag ginala mamut talapayag dagiti kabalay mo Anya! Ay na, agnerbyusak matan din dong. Apay ka di manin, Marian. Katno kasta unay ti ungit itay ti inam, gapu ijay picture na. Ay na, mo matin ti ina, isa di mon ikan kanu. Kas jay gayam ti inam no agungot iti kasta unay. Ay, grabe tiyo na pa siguro tilyon. Ay, naimbag ta saan akas jay ni nanang ko. Amo pa man kininana. Kasi lagsakit no alaan iti litrato. Saan mat siguro nga agungot, no di mo nga mingkat katawaan tiladawan na. Ay na, kasano dya kagkatawa ngamin? Kat naalas amin haladawan na, sabsabani tirupa na si ka. Anya? Katuan mat, atiwan ni Tatang, nagmamaya iti litrato ni Tatang, ngaputaan mo na ti umisam iti kamera. Ngam ni Nanang, ay na, madadail ti rupa no makita na amairuwar ti cellphone. Tatang, Nanang, anakin nyo kano da marivik iti kasal. Kaano aya ti kasal da? Inton katapusan da iti abulan, Tatang. Kiuwi na. Ay na, ibagam amang birok dalatan iti sa balay din daw. Anya? Taampay mo't, Nanang. Ay kayat, nagado ang mabalinda nga alaan aninang kaninong da kami pailaan. Ay ka talaga siguro ang kasta, Nanang. Ada siguro tinakita na kada kayo kini Tatang ang nagustuhan da. Iso nga inalada kayo aninong kininang da. Ay, sigurado nga adumanon ti kamera. At daping nga ta video da. Sigurado anya ko matimadingay. Ay, Ay na, ibagam nga uray saan nga rod ani nanang mo, ti alahin da partner ka. Mangkita da iti uray balaw basta napintas uno tayo single. anya! Way, tapno kabayatan ti panagmarchame. Saan ko laki binayin? Igdimak ti siki na. Anya! Ay na, tapno saan na sa bali ti partner ni Tatang, umanugot kayo, Nanang. Ay na Emma, di ka man agdumdumog dita. Ay na, adu nga rod dagiti ag video kun agkam kamera. Ay na, sana bali
Apay, si kayatel alaan dat ladawan. Ha? Ado, ti pitpitsurin da. Saan laga si ka? Pagad anuda ka pa yung mga pitsurin kumangay. Anya? Kay sumay, nagalas mo na tarupa. Pinapintas na kalabasit ti make up mo. Ay salbag ka mo't ang taon. Nagsasaw ka, kasla di nakasawa. Ay na, kung kunak lang. Mala, ag-isim-isim ka kami. Tapno ma-enjoy mo na itong alda. Ti panagninang, kin panagninong ta. Ay nananang, tumakder kayo di tantaing kayo makipicture. Kitaan nyo man da kayo lang tawan iyan. Ay na, ibagam ngaminin a husto day tan picture taking. Ay na, da kayo matnalang in kayo kidin. Ay na, masapul ngamin ay aday ta picture taking aday ta. Nagadaw tiladawan may. Ibagam ki din tamangan tayo. Ay na, nabising kayo aya. Saan makit day? Mutlagayam. Alan in kayo nga ruudan. Ay, atula amin gamin day ta. Surun kon. Ay nananang, moment na kita agasawa da ito eh. Isukasan kayong agungat-unga. Di nyo dadailin daldaw da. Aw, anya man hindi takat katawaan nyo dita, Ruday, Marian. Ay, dahito ibubuyain mi nanang. Anya, wanaw jay ladawan ko idi kasarda marifek. Saan nanang? Adalang din buyain mi ako miday. Iso tikat katawan may. Ha, sigurado nyo lang. Tano makita ajay ladawak tikat katawaan nyo, ang mga no ibarsak ko dahi ta cellphone niya. Ninanang, agungit kayo manin adagos. Dahito na kita nyaw. Comedy day daw buyain may kininsan. Pasensya ka na insan. Nakangag ka man na di na oras ka ni nanang. Ay na, awan anyaman na insan. Amo kunti ugali ni Auntie Emma. Dindo, ala uman gayam di ladawan da na Emma kanta talfon. Ladawan da ijay. Ladawan da idi kasarda marivik. Inyala akon ay iti frame, tapno uray i-display da iji salas, wano iji kwarto na. Ay na, i-display ang sasawam. Amahan kit di ano pagsangpet ko, kit agungot man ni nanang. Saan mo't siguro? Gaputan na pintas day taladawan da. Kita ang ngamin Ha? Ay wala niya. Kastauna iti kapet na iti takyag ni tatang. Di mo ngamin manin katawaan, ang mga no agungot manun. Ngam in fairness mayatiisem na Himala. Ay na, day talaang tinakaisam aladawan na. Jedaduma, sabali tikit kitaan na. Jedaduma, nakamisuot. Iso aday talaang ti pinadevelop ko. Naimbag nga ron tadda ti may sa anayaw awan amayat. Ay na, wan nga ron. Tanong saan? Awan remembrance da. Sayang mo't dagiti daduma ladawan da. Sapay ka tudo smile ni tatang. Dinaday lang ni nanang. Kaputa agmismisuot. Nanang, adati pakita ka da kayo. Nuladawak mananday ta, oray sanag. Da kayo mat nanang, agunget kayo mananadagos. Kasano ajak makaungag, katday talamang katawa iti ladawak ti amuyaw. Ay na, kitaan nyo pa yung amin da ito'y adtoy. Wow! Mayat Ladawan mimut kin ni tatangyaw. Wen, hindi kasarda marivik nanang. Anya ngay, saan kayo kadi ang makaunget? Ay na, saan din do? Ay nagmayat mo't da ito aladawan may.
Nagmayat ti panagkinibin, may. Kat no kasta unay, ti panagkapit yu ti takyag ni tatang. Kat saan kayo kadi ang makaunget, kadagiti ng picture kada kayo? Ay, saan din daw? ay na, nagmayat. Iyig mo man, tamapan ko ipakita kin ni Tatang Mau. Oh, kita umday to Alfon. Kaslata artista niya. Wala, tagwapo ak akabay mo. Isomayat day taladawan mo. Si Kamot Alfon. Itaman pa ya, di ka makaungot itiladawan mo. Ay na, saan gayam ad akis ti agpapicture? Mayat kit di gayam tapno ad da remembrance. Kaya mga Apay ngamin ang kastaunay ti ungit mo. Tunggal at damang picture king ka. Sana balay taamukitan. Saan kun akabuteng ti kamera? Din daw, picturean na kami man kin ni Tatang Mau. Anya? Wun, saklutin nak ti amayaw kit picturean na kami man. Nya, adula amin day tayo Emma. Kas kalaubeng. Ay wun tapno kasla edi kaak-aklon ko pa'y laeng ti ayat nga indaton mo. Ay na, da kayo mat. Ala, agsimpa kayo kit din da picturean kayo. Agtugaw kayo dito sofa. Ay na, mayat nga agpaiso no ad daladawan Ad da remembrance. Wen ananang, iso amanipot itan. No adda timang picture kada kayo, di yung ungtan. Kan, di yun limangan ti kamera. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki din. Ay, nagadulakit din tilalaba ako na ya. Imbagkan ka, Mari Marta. Tabasit lang day talabaang. Apay ngay, agsangit ka matang. Ay, talagang agsangit akon, Mari. Apay aya, sangitan day talablabang, kat saan matunay nga ado. Kita man day tilalaba. Adayo nga ado ngam day talabaam. Ay, agsangit ka talagan. Katuan, ano isyo ti kahit nung aramidan? Ay, Berto! Berto! Naan ano aya nila kay mo? Si Bibiyag pailaang anasabat ko, di kalman. Ay, Berto lakay ko! Happy ngayon sukat na kita sa balay. Ha? Anya? Agyaman nak amare, taintulod nak dito ibalay. Kasano nga min, kat kunamot nga agtayo, kan ti panagkitam. Pudno mo ngamin, Mare. Agtay-tayo kan tilubong gapoy ti inaramid ni Berto. Ay, jak man mamati nga isukat na kanila kay mo. Apay asaan ka mamate? Kano insukat nak iti sweet 16. Ay, nagubing matan nga, itinang isukatan na ken ka. Ay, Berto lakay ko ay. Amangan mo't, no nadamdamag mula ang dayta. Amo mo dito yung lugar tayo. Grabe, ti chismis. Pudno, Mare. Adda nang isen kanyak iti litrato da adwa naka-holding hands da. Nasingpot ka mo't nga asawa. No, apay nga isukat na kapay laang mo't. Kawan, siyak tagluto, aglaba. Jak tupayin masangot ang sagaysay. Ay, amo ko, no, apay nga isukat na kanila kay mo, ti sweet 16. Anya ti amo marason, Mare. Saan ko mamasair ti riknam,
Ngam agrup-rupa kamot ngaminan akalaban. Nagloko akong pare kang. Oh, aping agkatawa ka kasta. Inistoryak laang adda babae ni kumparim Aberto. Agalakan? Apay, isa na yan, nakakatawa na ita ba kay? Apay kumaan nakakatkatawa. Kat no pirmi nga agrongrungaab ni Mari Marta. Imbes kumaamaasi ka, agkatkatawa ka kit din. Anya klase apanunot na itadakan ka. Ay, wala niya. Apay, ngagbayso akil lahat na nagkatawa. Ay, aguuyong kansan. Terason no apay ngagkatkatawa ba kay? Kit gaputawang mo itsura ni pare Berto. Nagngisit lang araw dahin. Pandak pa'y. Handa pa'y lagayam kumayatkin ko ano ba'y. Sapay to pul. Oh. Day tamat nga ruti pa kasi si daawak. Apay nga tamat. Nimod Mari Marta. Iso nga isukat da iti sa balay. Gaputan na ungay. Isuday tati kunakkan ko ana. Agrup-rupa kalaban. Agasam tayo din na odi ang nagapada. Kinama ng pare Berto iti bada. Anya? Inaramid na day ta? Wow, napay di mamaw. Nagtartaray ni pare Berto ang nagpadaya, kin nagpalaod, nagpaabagatan, kin nagpambiyanan, lilimo na lubungay. Ay, sus talaga amarigatan ka, tawanan ni Pare Berto, Mare. Kas makita mo, Maray. Agasam man ita doon nagdadakkel at timbang awitan. Kaba alam nga awitan dagita nga gigidan. Nalagan laang mo, Maray. Nalagan day taken ka? Un, Maray, nalagan. Ni, anya day ta awit mo ngay anak kasupot. Napanak gimatang itibagas kan asukar di ta kantina. Kasanong nga rod amayawid dagita ita. Susuuno ko na, Maray. Anya? Ada susuon mo? Ada pa'y awit mo adwa atimba? Kat awan nga rod nila kay kumare. Naskan nga arami dagitoy para kadagiti 5 nga anak may. Bilibak ka talaga kin ni Mari Marta. Agasam, tanaawit na di doon nagdadakkel atimba. Kin adapay susuon na di ulo na. Sa bali la di nakaagpil di kilikili na. Ay, nakita mo't gayam, apay adi mo pa'y tinulungan. Ne, apay ko matulunga. Kit ka ba ilan na mga inyaway? Ay, ti kunam kit di salot ka. Siya man tinakita mo. No babaero ni kumparim Aberto, si Kamat, sadot. Tal na ka man. Nakabulsalat ta dagita imam, apo managnan ita igid ti kalsada nga inaldaw. Agberbero ka pala nga ron iti trabaho. Kat, ada nga ron tinabiru kam. Naguray ka ngamin na. Ay, saan ako na makauray, agtrabaho kan. Naguray ka, agtal na ka. Ni mo't pari Berto na ita. Itan sa lang nga nagawid ah. Ay, siputan talakay no, anya ti mapasamak. Way, hindi talikod ti balay dang agsipap. Ala, agin inayad ta magnatap no saan da ta amadlaw. Ay, nagrigat ti biyag ko. Siyakla amin nun. Agluto, aglaba. Ni, ay sus, ada kalaban. Ay, adag tatakaw anak astrak dito balay. Ay, ayan nandiyo batang. Ay, siya tayo na, oy. Nagawid ka pa ilang, awanan kay tibain! Ay, agtal na kasi ka, Marta. Hindi naklayatan ni Tipatang. Nagaw-awid ka pa ilang, salbag ka? Ay, di naklayatan iti batang kunak na eh. Apay, kayat mo ama balo adi na oras. Ijay kalatan ayan ti babaeng! Ha? Ay, kati sumay. Umay ko laalaan dagiti bado kan gamit ko. Taijaya ko. Anya, panawan na kamen. Isukat na kamin iti day a sweet 60 na babae, ma? Ay, di mo ilayat ko nakit na eh. Batang day ta. Panawan ka man layan. Awanan kay ti baeng beltaw! Ay, sus. Nay, sa akin iti planggana. Ay na.
Anay. Ay sus, natamaan ka lakay. Pirmi mat nga agapadan ngamin. Ay, tumayabot din nagiti planggana, kas kada pinggan. Ay, agawitan. Ay, takarudan tani. Ado pa'y ti patayaban ni Mari Marta. Kunak amare, no narisutan ti parikutyo kini Pari Berto. Tanakita mimot anagawid. Kasano amarisot mare, kat imay na inala dagiti gamit na. Kayat mo sawan talaga apumanawan. Wan mare. Ay na, isumot lagayam nga urela pinatayab mo nagiti planggana kan pinggan. Ah, kasano nga mom? Ha? Kuha ngamin. Nakitam siguro at imayab dagiti planggana kan pinggan ijay tawan niya maray. Aywan mare, kasta tinapasamak. Nagpigsa ti panangibarsak mo mare. Nakaungata ngamin mare. Isungarod a husto jay kunak nga agrupro pa kaakalaban. Ah, wan sa ngagpaiso mare. Nang nangrulan nagigam ka iti banang. Ay sus, kasla ka la tumagbat. Kasla kalaban no Juan maray. Ay nanakamak ka kumare. Ison sa ngagpaiso nga insukat nak nila kay ko iti sweet 16. Naamiris mo matlangan mare. Wan maray. Kayat mo nga agsublikan ka ni Pari Berto. Wan mare. Ang mumut alima ti anak may. Isu nga road, anas kan abaliwam day ta. Kasla kalaban alangam. Mabaliwak pa'y ayamag. Sanggano akon, manipod pa'y ide. Baliwam adi ti sexy alanga. Pang misis alanga. Mabalin nga ta. Bayam ta syakto ti makamuken kamare. Nay, nyaturo rayam dito paray. Ay di man pagluganak nga agpaili paray. Awan pa'y met lumabas sa jeep. Mano talaga ti lumabas sa jeep dito paray. Apay nga mindasan ka mapanidya para daan na ya. Saus. Ang mga nuumay ijay ni Marta. Kamatan nakto pa iti badang. Narigat ay. Nay, apay nakabag kamay paray. Pagan anay ko dagito paray. Apay papanamaya. Agkabalay kami na. Ijay sweet 16 na chis ko. Talaga gayam nga da sweet 16 mo paray. Kasla interesado ka. Kaya't mo, taibirukan kamay. Ay, tilay bagbagan mo pare oh. Di mo ko na mabutang ka kini misis mo pare. Apay, sika saan? Kat no nakamamak di lang ana. Kasla pong matay ni bakat ko pare. Mas dawak yung nga. Tamay turod mo lahat nga isukat ni misis mo. Ako na makarupropay ti kalaban. Makaumamay. Di pagamam kak pare. Ang mga numatagbat naktulakid Iso asakbay ang mapasamak da ita. Ay panawa kon. Jakpay kayat ti matay pare. Anya nga tinagsaritaan nyo kini kumparing Berto ijay waiting shed. Awan, nagitam lang nga nagsarita kami, agsuspitsa ka manay. Siguro sursurwan na kang agbabayan niya. Tila sumsumre dita panuno mo. Padasam nga agbabae. Awan iti panunot ko na ita. Nasken lang adi mo panunutan. Sadot ka lang arudan, nagbabae ka pa lang. Ay, padasam kunak tumat. Naimuti pa ng kusila mo kanya ako na yabay. Padasam kunak tumat. Parlor mo daytoy nang ipanam kanyak maray. Wan, dito'y kaapumintas. Saan nga taan nangina dito? Mabalin atawaran. Sino ti customer? Ni kumarek man ang Marta. Ay, sika? Manungay ti bayad ko. 1.5 umanayan. Buokan ko. Nakasil kami ngamin. Oh, dinagla ka. Plus jay training ko kan kuana. Training? Anya training?
Training. Training at tapno agbaling ka ang sexy ang misis kanila kay mo. Suruan ka ang magna sexy. Agunay kasmay sa sexy kan aglang-lang a sexy. Oh, mayat day jay Mari. Tapno saan ka nga agrup-rupa kalaban? Rugyanta ka din di training mo. Apay ngay, Jack makitkitan ni Kumari Marta sumaksak daw. Manang tangdanan iti sumakto iti danumda. Ha? Apay kimapsutay. Insardeng na ti sumakdo ata ang mga numatin nagjay matris na. Hanggang angawak ka mo. Pinagsardeng ko na tapno saan mo adila-dilawan? Kahit kumusta ngayon dahi ta Kumari, ta insuka da iti sweet 16. Numakitam tuman kit ni kumparim Aberto. Ibagam tuman nga agawid ta umay nakitaan ni Mrs. na. Tapay. Ay, basta ibagam mga agawid. Ibagam, emergency. Ne, apayanas ka nga agawid ak pare. Anya tinapasamak. Emergency ka nung ano pare. Ha? Ay, sa bagay. Makabulan na nadyak nagawawid. Si Kaki di mo. Nalipata mo na naming pinsan ti pamilyang pare. Kasano? Kahit no agrup-rupa mo't ngamin akalaban ni Marta. Ay, nasayaat mo. Tagawid kan pare. Ta emergency ka no? Ay, won pare, pudno nga da emergency. Apay mare, anya tinapasamak. Kat agawid ka ngamin, Ha? Ay, makapadanag mo't lang raod. Taapay ko mamadanagan ka. Ha? Ay, ikaw, ay basta. Sige, agawid akong mare. Ne. Ay, sus. Sa balin samot abalay dito nasarat ko, Ne, nakurtinaan mo't tan nagititawakan. Ay, sus. Ne, nagbanglon. Iti nasayat, arumara kon. Sa dino ti papanam, babe. Marta? Ay, siga day ta? Nakigtot ka, ta saan akong akalaban look alike? Ayag tagtagain na paksamutan. Ay na, agrengkan, Bertaw. Ay, anya laki din, Bertaw. Agrengkan, Na sexy akmat kat, no kayat ko ti agpa-sexy. O anya, sobrang kadipay, jay sweet 16 mo. Ay, sanan. Ay na, dito yakon sibay mo bakit ko, seksi. Ay na, mabalin mo matgay, am ti agpa-seksi. Ay na. Ay, anya laki, dain. Ti pudno nga yan, kit ada kakuyog na, asakripisyaw, kakabsat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nay, apay aldawan, saan pa'y anang lukat da marikandani di tabalay da, taraok at taraok dagiti kawitan. Uwin nga raw, apay nga ta. Ay naaldawan damanan Naimbag do isaw. Amangan mo no da sa gubanit da. Ay amam mo kun ti anak ta, kun ti asawa na kulas. Aldaw ti panagriring da. Oray mainitan dagiti ubot da, mayat pay laeng ti kukot da. Ay,
kasano ngamin dayta. Kasano ngamin adumuras ti panagbiag dano kasta. Anyat oras taon ang makasangpit day umada. Alas 11 ton Ay nako, maladaw dang agreng. Sa nakagingginat dang agulay, anya laki din aya. Ay, naku namon. Agriing da iti alas 9. Umis Buda, nasurok at 30 minutos. Agluto da, may isang oras. Manganda, may sa oras. Magnada amapan ijay umada, may isang oras. Sumangpot da, agtugaw da pailang. Ag cellphone da, 20 minutos. Ay. Agtrabaho da may sa oras. Kalpasan ti may sa oras, mapandamangan. Malpas da amangan, agilad da pa ija kalapaw. Rason da manan tinakapudpodo tadarang tinig. Ay, unay mo dagitan nga anak ta. Talaga di da pa'y ammo ti agalisto. Nanang, adda ka di nabati nga inapuyo. Apay, awan ka dit bagasyaw. Adda nanang, ngam nabanglos. Kag, di ka naglutaw. Ay naaldawan kami nga rod nanang. Ay kasta ka na ayaw. Awan lakit na aldawan. Danda ni alas 9, di kay pailan na migat. Apay, anya launay ayat ipagpuypuyatan nyo nga main. Takanayon kayo amaaldawan nga agreain. Ay, awan nanang, nga maimasan mi mga amin ti maturog. Ay, Mala, mangan kalat taditan maray. Tasyak, mapanakaw iti umak. Ay nalakay, aldaw mo't gaya mo. Aba, anya oras na yan bakit? Danda ni alas 8 alakay. Anya? Maladawan dagiti ubing ije pagadalan da. Asos, uling nga bakit? Si kanto mga amin lakay. Mayat ti kakapkapam kanyak. Kita man, naaldawan tamanin. Ay na, asawa ka nga rin boy. Unang ni, naaldawan tayo manin. Maladawan dagiti anak ta. Nala, agawaan bakit? Ingkaglutong iti balunan da. Mapanak pa ije balay da nanang. Ang mga nuad da na bati nga inapoy da. Lakay, nakitam ka di dagijay kakaanak kak alimabas. Dagi ya anak damanang maray. Wan, kasla di dapat limabas kat anya orasan. Maladaw dan di pagadalan da. Ang mga nudi naman ng sumrek Pasado alas 8. Apay nga tamanan Amangan mo ito nagigidandamanan nagpanatang. Uwin nga raw. Anya nga tanong ka ida kitain. Bakit? Ngam no na panatang da, imay ko manangalan ni Manang Mari ti agas. Ang mga noawan man ng kwartada Ala, bay amon. Mapanak to inton madamdama. Mapan ko idakitaan. Amangan mat no anya tinapaspasama kan kadakwada. Nay, adamot gayam dagiti ubing. Mayati ay ayaman da manang. Katwa na din ko. Apay ka day. Ay na, kunak ano agsakit da, iso adi da simrak iji pagadalan. Ay naaldawan kami nga rod ading ko. Iso a pinaglangan ko idan Anya? Uy, pinaglangan ko idan. Kaputadyak nakaluto iti balon da. Ay, unay mat daytan manang. Agbalin kayo man mat a responsable a parintis ako nada. Ha? Apay, anya launay ayang amin ti pagpuypuyatan nyo. Tamal-aldawan kayo. Awa na din ko. Ngam nila kayo ko nga rod. Anya? Uy, na din ko. Gaputa talaga a sweet lover. Iso ang maaldawanak mat Ay, unay mat daytan manang. Kat iso man. Amo,
Uray si kaading ko, mayat tituturugam no siya arakop kan kanila kayo. Ay, nagrabaw arason day tamanang. Kan nagalas? Anyan to ti kuna ang dagiti tattao ang makangag iti day tang ibagbagang. Ha? Amangan no ibagada, asaan asumsumrag dagiti anak yo iti pagadalan, gapo iti kinairesponsable yo, manang. Anya nga tano ayabak ni Abirat Dani, iji trabaho may, bakit? Ay, wan alakay, taiso pa pangalaan da iti kwarta. Wan nga rod, tani, kaslawan mo ti apit na di gardin da. Ay, kasanomat ngamin nga adda maapit da, kat di damot aywanan anaimbag ti mula da. Ay, unay mo dahitan ngagpaiso. Kasano? Kasla pa nagtrabaho ti ubing ti pa nagtrabaho da. Ado ti oras da nga agil-ilad, ngam ti oras da nga agtrabaho, salbag kide. Nasaya at mo, tanapan nakitagod ni Danay. Huwag na ron. Alangan mo nga may ngagigan na ang jitabalay da. Awang mo aramidan da. At damot piman ti obrada lakay. Anya kumangay. Ay kadmangan maturog ah. Anya. Ay, nasaya at launay. Barang saanin ang maaldawan ni Mare, no awan ti asawa na. Tanay, naglangan manen dagiti anak da idi na minsan, gaputan na aldawan da. Di tagarag. Iso na saya at no madayo yung may isa. Barang agpanuno mo di anak mo. Ang para makita ako las. Para makita. Adakan lakay. Un bakit? Ay nagyaman naklakay. Kailiw ka una yun. Ay na, manulang aldaw tikawan ko dito balay. Kailiw na ko natakaw. Un alakay. Maikawa ak unay. Gaputaawan kaabay ko iti data. Maikawa ak talaga. Ay na, oras siya bakit? Kailiw ka una yan. Lakay. Kasano? Naruwamak anak arakop king ka maturong. Oray siya ngarod lakay. Iso ang nasaya at mo't tanagawid ka. Kailiw ka mo ilahan nga rin bakit? Maikawa ak tawan ka akay dak. Saan ka nakaturturog iya kampo may? Sana balay? Saan ako na pumanaw manang? Ngam nalpas ka din ti trabaho yon lakay. Saan pa'y bakit? Nagikataw. Gaputan nagalas mo ti ugali dagiti katrabahuak. Kan kailiw ka nga minunayin bakit? Mala, sana bali lakay. Tinapatag, saan tan nga agin na dayo. Ala nga ron bakit? Panawang pa'y na italablabaam. Inta pa iti silagta. Anya? Apay ang nagikat ti asawam iti trabaho na maray. Ay nananang, kaano nagalas ka nung ti ugali dagiti katrabahuan na. Ay na, di mo panuynuyan ti asawam maray. Gaputa am mo kong ti asawam. Sigurado, ingkuri naman nun ti ugali na ijay, anakagin-ginad unay nga gargaraw. Unay kayo matananang, kahit isumag, kaano kasla pag-ungagkut-kutay. Kasla abakag pa'y iti inalistuan na, oray bakit akaw. Anya, kati sumag, da kayo mo nanang, kasta unay ti panang ibabayo iti asawa, katawan mo ti madingar aramidan na kada kayo. Ay nawo, nanakaw, awan ti madingar aramidan na kada kamay, ngam ti jak kayat, kat ti agpadpadang aramidyaw, awan man laang ti oray may sang alisto kada kayaw.
Unay mo ni Manang. Talaga adi da agbaliw nga agasawa. Nay, agong ungit kamutin ba kahit? Ay na, maasyanak nga ron kadagiti anak da. Naglangan da manen. Sigurado, saan manen anak kaluto iti balon da. Ay, unay mo nga agpaiso na kita. Makapasuron at talaga. Ay na! Ay na, di ka kadi agong ungit ba kahit? Kaya't mo kaday, tatuladan tayo da. Anya? Uwin ba kahit? Kaya't mau. Ay nalakay. Nagado ti mabalin mo at tuladan. Ngamday jay pa'y nagkalaskit di nga aramid. Ha? Apay, anya ti kayat mo at tuladan nga dakwada. Sweet lover akmat Aramidak ti obligasyon ko kan ka. Nga uray saan ta amaaldawan nga agreeng. Ay na, uwinin ba kahit? Anya laki din na ya. Kaya't kalaang mo't apagisaman Gaputa kas lagas ko day tagong mo. Gapoy ti panagong ungit mo, ba kahit? Ay, unay mo daytan maray, naaldawan kayo manang. Nanang, simang pala ang ti asawam, naaldawan kayo manang. Ay, unay mo daytan. Isungarod nanang, kasangsang po ti asawak idilaang kalman. Iso ang naaldawan kami. Neta, nanang, kit impapas mi mo't ati iliw mi iti tunggal maysa. Ay iliw-iliw dita. Adula amay, apay, di kada aya ti panagin na dayuyaw. Nanang, di kay agungot ka din. Malakit din. Agdawat akong itin na puyo. Promise, sukatak to inton aldaw. Ay na, awanin na puy may. Ano sa inyo ati maladaw amangan na aldawan kayo nga ron na nagreng? Ay na, kaasimot dagiti ubing nanang. Amom gayam akaasida, ngam di mo inkarigatan tinasapa nagluto iti kananda. Ay na, Mariaya, agpanunot kamutan, tanay, nagsasarunon ti panaglangan dagiti ubeng, gapo iti kina irresponsabliyo anaganak. Imayak manang. Kaputa, umay ko ipakamu kada kayo nga umay ag home visit dagiti teachers day anak yaw. Tapay ka no ading ko. Umay da kayo bagaan asapaan nyo kano ti agreeng tunggal agsapa. Anya? Wan manang. Umay da ibaga adi yu unay ti agpuyat kinila kay mo. Ha? Wan, agibati kayo ngamin iti oras iti panagturog. Maglaan ng oras sa pagtulog ko nada nga rod. Di yu ibusan iti rabii iti. Sika mo tading ko. Tilay bagbagang. Kat isumat. Isu ngamin ti aramiden nyo. Ay na, day tanga tati umay da ibagang agpaiso. Adi pa'y kat kababain. Ay na, kat kababain adi talaga manang. Anya? Ay na, kun kunak laang manang. Ngam sigurado, umay daamuan no apay akanayon no aglangan dagiti ubingyo. Isu asakbay da maamuan o niya ti makagapo ay nagbaliw kayo matan. Ha? Wan, di yu urayan nga ibaga dagiti ubingyo kadagiti maestrada akanayon kayo ngamin amaaldawan. Isu asaan kayo amakaluto iti balon da. Isu akapilitan a paglangan nyo ida. Anya? Kitain nyo man datain mula yaw. Apay ka di tatang. Talaga gaya, madiyo pa yan ma. Apay ka di ngamin tatang. Inarab amin rin dagiti kalding ko. Anya? Apay ngamin nga impan nyo ijay dagiti kalding nyo tatang. Nagijay ruot ko na. Yung dagiti mula yaw. Ay na, nagaango na amin na yun. Awampay tinabiyag ko na may sa. Anya? Sa lumak ngamin. Anya oras ay. San kayo pa anapan yung gardin yaw? Naskin ko mga idi awampay init na panyo sinibugan. Ha? Yung sa bali sa ngamin tisapsapahan nila kayo mo asibugan. Tunggal parbangon. Isuan aldawan kayo manay. Ay na, saan la amaw o mga sibsibog? Da kayo mo tatang. Day tala ka na yun tibagbagayo. Takasanumang ngamin. Sipot iday, awampay tinasiputak anasapa kayo nagring.
Ala, sana bali tatang. Mapan kamin to ijay garden me. Mapan mi kitaan dagiti mula me. Ay na, sayang mat dagiti mula me. Nagango da amin ngagpaiso. Ibagbaga nga rin ni tatang. Di mo pa ilang minpatyan. Kat saan mat nga ulbod ni tatang. No apay nga min abaybayan nyo Sa ita, kundi panemid ka. Kasano, kat sabali mo ngamin ti bagbagana. Apay aya. Kano sang kaibagana, sabali ngamin ti sibsibugan nila kay kutunggal agsapa. Anya, kat amangan mo't napudno nga men. Ay na, manang. Agalibtak kayo amin nga agtrabaho Saan adya aldawan, saan to kayo mapan ije garden. Kitaan nyo man, nagsasaro nung nga awan apit yo. Gaputa di yo maiwanan husto dagiti mula yo. Kasla ay ayam nga min, di kas tayo nga agtrabaho. Ha? Ay pasensya kayon, ngam iso nga min ti madlaw kukat. Kitaan nyo man, ultimo dagiti ubing. Apektadon ti panagadalda, gaputa kanayon nyo ida apaglanganan. Nag-home visit na pa yan. Sayang ti aldaw manang mari. Ha? Ulitak man na. Agalisto kayong agtrabaho. Taawan mo't nga rod ti mabalin tayo iti biyag. No bak nang tayo kuma, di iso. Uray mat maturog lang ti aramidan tayo. Ngam saan mo't nga rod. Iso nga ano sam ti agriing iti masapa. Agluto ka iti balong nagiti ubing. Parubwatam ida ama panag-eskwela. Kat inton makapanaw dan, rumwar kayo matan. Mapan kayon iti garden nyo, tapno adati malpasyo at trabaho. Bakay. Ay na, maturog tan lakay. Di ka umanisterya. Ha? Itaman pa ita bakay. Ha? Ay na, naamiris ko timbagbaga datatang. Kanti kapsat ko. Ha? Nasken nga agalis tutang agtrabaho lakay. Tani, dumakdakulan dagiti anak ta. Kat umadadon ti kasapulan da. Ha? Kan ay na, sayang nga agpaiso ti banbannog na iti garden. Kan ti puunan. Nagsasarunumot tin anabangkrap ta iti garden. Ay na, huli nga ron bakay. Sa bagay. Basol ta. Gaputa saan ta tinaripato ano imbag lagi timula ta. Wen nga ron, kasanuma ngamin, kat kaslata ubing nga agpaiso. Maaldawan ta nga agriing. Aldaw ta amapan ijay garden, kat masapa tamanin nga agawin. Huli nga ron bakay. Itala ang ama amiris ko da kita. Wen nga rod lakay, ngam sana bali, tinapatag na kaamiristan. Kentap no saan tamot ama ibabain Amangan no ibaga dagiti ubing kadagijay teachers da, amaladladaw tangamin nga agririin, iso asaan ta makaluto iti kananda, iso akanayon da nga aglangan. Huli nga ron bakay. Ala, baliwan ta nga rodon dagitang aramid ta bakay. Wen lakay, iso amaturugdan, tapno saan tamanin amaaldawan nga agriing inton biga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.